Good morning, good morning, good morning. Good morning mga ma'am sir. Happy Sunday sa inyong tanan. So karon na pod ang ka-excited sa to ang pagsimba, pag-alaga na to sa tong buhay na Dios, no? Kay tagaan yun itong panahon og higayon sa ato ang panagsimba sa tong buhay na Dios, mga ma'am sir. Balik-balik ra gyud ako ni pagsulti tungod kay ang Dios kanunay naghatag og panahon og higayon sa tong matag usa nga kinabuhi. Usa karon nga panahon ay karon nga adlaw dili na to pakyason nga dili ta makasimba, no? Nang tong simbahan ng atong buhay na Dios. And happy Sunday everyone. God bless. Shout out kay Pre Michael Lumawan dia o shout out kang shout out kang Dul Mata. Shout out sa tanan nakong mga gwapa nakong mga solid supporter na mga followers. Shout out